good evening and good afternoon to each and everyone. Maadong palis, maadong odto mga kadjunjons, mga katusok. Dara po ta sa laing laag rong adlaw, no? Ako na po mong gida sa niya sa halayong dapit and I don't know kung saan nga lugar. Basta kay natunong mi sa lugar sa imong dughan. But before anything else, guys, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Jujus TV. And please click the notification bell para updated mo sa mga latest video nga itong i-upload. Inja, tanawa po katong mga pahinomdom karong ijawat natay mga mamisos pohon aning koan. Ay kay nanarabay mamisos masod. Madyalang na. Okay, so mga kajunjons, as I have said later nga niata sa lugar sa mga katubigan. Katubigan, kamutuhan, nilabay mig kapaskan o gahong iyon na ninjo ang kawanang. Ano kaya ta eh? And of course, ang katubigan. Tarang! Yan. Niyata sa Mother Dam sa San Pascual, Ubay, Bohol. Yes. And then, among isore nga he. Dara to sa unahan ako na Healing Hills. I don't know what's the Healing Hills. Bahala ka sa buhay mo. So, na ako'y nakita mga bata na naga sila to. Pakitan sa mga bata na naga. Okay? Ay, di ara sila. Dari. Uy, hala. Night chicks. Oh my God! Wow! Hoy. Simbak ko night chicks. Oh, atong ila-ilahon. Dali. Nako sa kanis sa kisang ibuhat daning naman dani. Hello ma'am. Matutong ma'am. Matutong. Nangon sa mga. Diyan na kay daghang paso nakuha. Ay kuha nga kana isda. Diya sa mga mo kuan ay. Kakuan ka na isda. Wala, kuha naman, laon na naman. Pastilan. What? Naday na gabi-gabi. Hello, this is Secretary of Barangay Kabatang, Leni Berganten. With me is the Secretary of Barangay Kabatang. Wow, that's pakita ano? Dera. Nakuha. Malaki. Malaki sundang. Yan. Hala, dana sa kuha mo tan sa kulong ha. Karon ba mo? Buko bitaw na, itong nilapay. Oh, sani pa di ay tiguang nagadug ko. Halag. Ginam. Dahil ang kuha di isda is real. Patay na na dati. Aquarium. Buhi pa oy. Bao di man makita. Ang kanan. Sa atong tanawan anig naay makuha. Lawom na ni doy. Unsa ka lawom makaha ni? Sama ka lawom sa ijahang gugma. Akin ka na lang. Akin ka na. Oh, gatapon. Gabi-gabi ng lutaw. Nay maya na tigs. Ala daghan tong nanaga na as in to for the to some part of
Dali siguro isda. Dali. Nahadlok na ho ang isda. Agoy ka. Ada sila managa pun molon. Wow, sige ligo na la. Asa na insong ipaon long? Aga kong managa ko kaya hong ipaon kaya gahong gugma. Ano naman lagi na yung akong mga vlog nga puro sa manhugot. Halo agi na tegs. Anda ko aning ko ana oh. Anda ko ang hawan. Anda ko sa dahat ang kahawan ka adyo. Pwede ka magdagan-dagan da nas ilawom. Arong imong pangitaon kung asa na si Japaingon. I want you to stay, never go away from me. Tama na ron guys, mga katusok mga kajunjons. Samtang dinim naghuwam kong taga, kaya masaway ko og paon o maaho pa dito siyang makuha. Akin ka na lang ang dinadasal sa Paghinay mo lumha. Tuhan ng lagubo na. Kulay ng haligo. Nanawati. Lain ang gilo ka sa makagilo. Sa makagilok sa kulitugon. Ay, gitusok. Kani nga naon ni na tusokon. Maputod man. Kay nanay sa natuwa. Dene, kuwan pa ba? Okay pa. Sa managa ko dali sa. Dagkari sila akong mataga. Ngani ra pag kuan managa. Maghuwat kag pila ka oras sa ka makakuha og kuan. Balina. Balina doy balina. Tama na ho. Lingkod siya. Maghuwat-huwat patasa masaho paghuwat ni Jack. di ko kaya bumitaw at bigay masasaktan. Atan mo siya dahil bilang Ogot na pas John ay. Anaay man ang anak mo kuan. Ay! Kuha na po. Deck 3. Mga budagon? Asin sa din tamo.
Asa dyan din tayo mapabuda. Ito kaya nga ilupas ng mga ginikanan. Eskwela. Arong di managa. Arong ato na sa office or sa padahin kung gusto trabaho makuha. Check. Oh. Oh, sama ni anak ako. Paasa man. Asa. Pareha man niyang lagi lang nagpaasa. Lagi lang nagpaasa. Aray nako. Diba umli ka man eh? Sama ra sa iyang pag bigal-bigal na ho. Butik pa sa iyang pagbati. Ay. Ikaw lang nakahasuay na bakag nahigog na. Virgin ba ka? Ako food virgin. Bati dolor. Palong ka nag-hirapan gusto mong kalisod. Nangka Israel. Sige mga unta, dali. Dami ka Diyos nangka, arang katamis. Sama sa katamison sa imong pagbati nga rin ako sa una. Okay, sige, 1, 2, 3, go! Wow! Sunod kani. Ara sakto sa akong vlog ron oy. Oo nga, kabataan o, nalingaw sila. Ako dari nalingaw ko kaon. So nailang kuha ni nanaga sila. Nilang kuha. Wow. Bang paday. Niya. Isod ani ninja day. Nga kuan. Gagmay nga pulinaw. Unsa nga nganda ni? Tilapia. Okay, thank you so much. Namalhin sila dadto kay wa na may kisaw dadto. Kanina ra kisawa dadto. Ganitong mga bata. So mamalhin na pod sila dadto. Okay, so that's it. So mga ka-Johnsons, mga katusok, that's the end of our video for today. And manghinaot ko nga nalingaw mo. Okay. Awa dari nalingaw ko kaon kami na. Hello. Ulay na ta. Babos, babos. Daghang salamat mayong gabi ninyong tanan. Bye-bye. Ulay na mi. Shout time mga ka-Johnsons, mga katusok. Yan na punta sa atong shout out time, no? So, unang-una, generous katusok members. Alam ko namin mag-love shout out kay Boholana in Norway. Yes, Boholana in Norway. Mag-love shout out kay Flora Ritz. Yes, Flora Ritz YouTube channel. Okay, so and mega love shout out kay Eastern Norway Boholana. Hey. Another shout out, mega love shout out kay Butok TV.
Another shout out, mega love shout out kay Juvlar TV. Mega love shout out kay Gina VB. Mega love shout out kay Leo TV Adventure. Mega love shout out kay Ate Mars. Mega love shout out kay JR Ayuban. And sa ato ang Sangkikoy 1 members at Sangkikoy 3 members. Mega love shout out kay Boholana, Norway. Kay Easter, Norway, Boholana. Kay Butchok TV. Kay Jeanette Scarping. Kay Jaime Pares. Kay Angel Man. Kay Buy Lola Channel. And also kay Inday Daya Bersano. Denise Journey in Europe. Denise Vlog Journey in Europe. Sila ni Butchok TV. Nila ni Arsap TV. Nila ni Jaime Pares. And of course, mega love shout out also si Ems Henson Vlog. And mega love shout out also sa atong mga friends nga nag-comment sa atong latest video nga atong gi-upload.
Bye.